title sa atong issue, tatay nga gipatawag sa eskwelahan. Usa ka bata miuli sa ilang balay ug sa dihang miuli siya giingnan niya ang iyang tatay. Tay, paadtuon ka daw ugma sa principal sa eskwelahan. Mitubag ang tatay siyang anak. Ngano naman po? Sige lang kung patawag sa eskwelahan. Siguro nakasala na sad ka. Mitubag ang bata. Wala tay. Ikaw siguro yung nakasala kay ikaw may gipatawag. Mga pamalandong, ang mga bata nga musukol sa ginikanan wala gyoy kaugmaon nga ilang padulngan.